American author gipasidunggan isip adopted son of Cebu City tungod sa gipakitang interes niini sa kasaysayan ug kultura sa Sugbo. Si Dr. Michael Colinane, kinsa professor sa University of Wisconsin sa Madison, United States, gipasidunggan ato sa launching sa iyang librong The Battle of Cebu sa BPI Library, Cebu. Ang Cebu City Government mipasar sa Resolution number 13-1106-2014 di nakalagda nga si Colinane gidevote ang iyang pagtuon sa 19th ug 20th century sa Sugbo. Dugang pa nga si Colinane ni publish og mga libro, scholastic articles, nagpahigayon og academic seminars sa Pilipinas ug abroad mahitungod sa history ug culture sa Sugbo. Unang niani sa Sugbo ang langyaw ni atong 1996 isip US Peace Corps volunteer ug nahimong magtutudlo sa Cebu Normal University ug Cebu Institute of Technology University. Ang libro niini nga The Battle for Cebu gibase sa diary sa American soldier nga si Andrew Rowan kabahin sa pagliko sa Sudlon o Cebu City ato sa American occupation ni adtong 1899 ngadto sa 1900. Mapalit kini sa 650 pesos sa University of San Carlos Press ug Museum.